taglimpyo. Dara. Uwan ate? Dara bag da. Dara. Di apay grapes oh. Asa mo diha? Sa. Tiyatagan nga nuwagit sayang. Mangga gagawin. Dabong mo nga ni mangga ha. Hoy! Apre maputahan. Sayang. Bara may kuwak-kuwak. Ang sakotang. Dito pa ganin mo si Bugam. Sabihin niya naman lagi mo. Ran buhol mi tay, ran buhol mi. Dawat taglimpyo no? Tubigon to kuan, tubigon to talibon ubay. Alicia. Ubay yagi Mario. Gimingaw kong Mario. Ano mi amar? Pisko taga sana nabuntas eh. Dawat taglimpyo. Tara. Uwan ate? Dara bag da. Di Dara. apay grapes oh. Asa mo diha? Sa. Tiyatagan nga nuwagit sayang nga takabidyo na nuwagit. Muli oy kay kuan dari mangga gagawin. Dabong mo nga ni mangga ha. Naman. Dahil anay kay ko gamay personal nay. Napoy mas dako ana. Napalay mo na ka? Katiri ba? Sanay. Mag-isate. Wa na, wala yung nagtiri siya rin ko ah. Dani kay gamay. Nagdagubot. Ano sumugulit kamera ko? Sama siguro Day, sama siguro to katong aya day no, mabuang siguro sila day no. Ang ali? Aya. Ahiya. Tay may nanda ako pinakagubot sila guys, so diyan na. Bahala na rin gamay ram na yung naraman ni pag. Lumia, wala ka na kasi ng ba? Gamay ragalina, dabong para kaso. Day, dabong para kaso ay. Katugin ko ano. Ingani ka hanggi. Lihing liksi. Agi pangdudan katong hilak-hilak ko na itong tinupa sa bilibid. Ya. Mabuha rin magkaso na iba. Nagkumbitay mga bunga ingani, nagpingping. Diyan na may guard. Dito niyo mo sakon. Lubog sa kasi lubog sa puno as mangga. Buang na. Kukuha ko naluoy mag-guard. Saan yan? Wapo niya. Wapo. Hoy! Apre maputahan. Sayang. Da, limpit sa isa guys, gugudog manok. Kisan kinanan? Di mo nite? Yung kung paano na kinintana. Duhanan tak kapisyo. Sugbaan siya. Sulaman ate alin na kay ko betul sa hobakun. Matasan. Ano bunga? Ito bunga. Ini pati ko. Mo ni apo linggo. Nga. Mo ni apo linggo. Hay, salamat ganito sa naghatag. Gikan pa ni Cebu. Salamat ni Emilio Salis ug ni Ate Prudenisa. Grabe, laga pa ka ka na ron. Hala gitu, hindi ilig na. Nasa tinig ka, katagisa? Ayan. Talas. Oh. Patiro, managbo. Ka na. Pawit-uhit po. Mesti jangan ni kuan gani. Ni kuan gani dah. Pag abak ni dagang ni dani pay bawo.
Ang bag. Ang ino ba? Katawa ko. Ano naman? Dagko na po ko. Sa amo ning bag nimo? Ande. Lido, Tatay, imo kuno ni tay. lido, hindi nagagas-angas. Imo kuno tay. Nakabukat ng baga. Pwede gusto mo din ang grenade. Bato. Ang grenade. Ang grenade ko lisod sa babagat. Grenade. Ba, nakagbarya. Ginawa ko grabing bihiya, oy. Ito mo dyan. Kapuda, Ano ito, isang. Kaya sila ko ka ng mangga. Arang kabuutan na dyan para niyo mo kay buutan ng pagka. Butan mo sa. Adi, paano na buutan na dyan. Kanang mga laki na ha. Mga yan po lang ginoo na dyan pataas sumpayan pag dyan kinabuli. Karon pa man siya ang giingnan man namo siya nga kinahanglan mo ampo ka ko di ko na siya kamo magampo. Muna ang gitudloan. Ito sinugdanan. Sinugdanan niya karon niya siya. Niya siya nga ayuha ko salamat kay imo na kong giayo. Wala na ingon na po siya. Pasaylo ako sa akong mga sala apil ang uban nakasala po. Ingko ano? Ano apilon ko? Ano apilon man ang uban ko siya. Kasala man po sila ako na di ay. Hindi ko sige. Ang ginay ko ikaw ko kana imong mga kabalaka kay di na sa dapit makalarga kay ang Panawag na mis sa Ocean Jet. sa Ocean Jet kay ang ginawa niya Tagasan na, doktoring daw. May doktoring daw. Ano sa problema ni mo ko siya? Itawag na baka na nabay mo kuha na to. Nakuha na ba'y kung kaan na manggod? Ay kagunahunag. Basta na siya mo. Stress. Maganahan na siya sa iyang kuhaan. Lain na iyang ginhawa. Kadugayan ng doktor. Ni doon lang yan. Timing na doktor sa Ocean Jet. Ni pasahero ba? Gana na siya. Kung sa di sakitan niya, parking solid nung anxiety siya, okay. So nilingkod siya. Kaya kibaw mo siya anxiety. Niya, mo to siya niya. Pag akong gian sa may ampo ko nga kanang kuan lagi nga kan negosyo kanang ko nga na siya unsa man ko ra sa mag-ampo imo ko nang desisyon og kanus Kanang sa kadlaw, igbakod ba? Igbakod din niya. Masalamat. Ini kahapon pwede pa ka matuog, yan po niya. Esta tayo, og kuan pa sa tayo kanang nay buta pa ni araban ng abdi ka. Baskog pa sa tayo eh. Habang yung paminaw na Kay kasugpa ni malaka. silot po na siyang binuwatan im. Ang binuwas. Na. Na kasasa pagka. Sa silutan ko Ginoo. Ang nalit. Gatag din dai. Wa ko kada si Coco manggod ang sala ni Coco nasalig siya sa iyang kugaling kusog mo na yang sala Di na nang bali na nan. Kinako ko nga kinsay imong gibahal nga mga imong giilang anak. Pagagas. Wa mangitagon ikaw mangitagon. Kay mangitay kasi. Baro. Karo mo jud pud tabang. Mana puskuan yang bang Ay ikaw sama ka na pa yung anak manabang puduban oy. sabay na nabang. Natural mo hatay na kita may anak gibuhi dari. Ilulita gitagaan pero Di ang lugar na undang mitam na katong unang baka sumita buta sa una. Katong gamay pati sa murang gida buta dani. Ano ando ba sa taan na kay rasa. bawa asa ko noon dinhi naman ako man ang bagi ang gidala-dala gana rin bagi gana ito nataragan yung kuan sa civil ni kan. Hindi yung gipay na ko. Na agi pa na. Hindi, sama ang taga BIR. BIR yawang Taga kuan. taga ano man ito'y daghan Ha? na sa likod dito sa cybercrime. unsa pag markot na Kaduan mo saan? Ano na do tao ko sa buno da man Pilipino. Ipadilit lagi tong mga application nga isang gi-download gay mga pinakaangin. Si Amy. Siya kay nag-download nga ka ng pautang na diha rin ma-scam siya. Amen view tay. Amen. Ang ate Amy. Siya na parang leuker no. Siya na parang demo ground. Ako may kuan. Di pa na isa kami ng gate. Ha? Magi mo amin lang. Pero tayo na taga bay. Isko, tunali na. Lagi na. Gamay imong bahin. Aslam di. Aslam mo. Aslam mo.
Di ba? Nga, tumakot yung mangga. Ayaw matugte? Di. Muli mo. Nani, lapad na nung galibang bang. Ay, nangap na. Hala. Hala, lamian. Hala, lamian ka solo. Hala, kalami sa libang bang. Lagi. Hindi, mag-iyan yan, tatay. Ako to si. Ano sexy oh. Sila pilik te. Magpresyo ka ni Kayam. Kanas kuhan, magbubog na siya. Isa man. Presyo. Isa man. Il man te kinunhan. Eh. Ano di tayo uyab dito sa eskwela Lexi. Halis siraga na buyag. Nagamin. Butan ka doon. Karagingon. Amin na, Temi. Amin na, pamin na, day. Pamin na. Si Mikong. Si Mikong. Pamin na, amin to, lasi. Mo nga, Temi. Aliana, amin. Amin, isang aliana. Wala ka. Katawar na siya. Di maglagsawa, day, kay mahap. Pwede kog tuna maha. May buwad. Sige, atong tuno sige. Kaigit. May buwad classmate. Tila pate mi. Oh, sakto. Ah, buwad na. Tayo magperesyo ko tayo tinod na naging papatan makubububog at tay. Gubog-gubog, hindi. Basta magpresyo ka. Nama po yung tayo magperesyo ko tayo. Ano, dyan, tuloy magubog-gubog. Ay, ni. Yung po sa itong asawang ko nito, ha. Nung ilang man ito nga, namumagkikisang anak ka na. Hi, guys. Good morning. Karoon day, guys, mga mariposahan. Mas ang mga tanong, basta nakaita naman sigay. Mapaabot. Yawa, oh. Tanawa. Bunga na. Dapat na, nandito tayo. Kasi kaya una ko halani, kaya baka o kadto. Basta, sarap pagawin guys, kari naman, barguwang na. Na? Dabong pa dito ay. Aling butangan o baboy. Sabaw kog bukog. Butangan og. Kanina po doon sa kay kamera may mga alaani. Ayun, pwede man na magkaabutan. Ano yung pagpakan guys, sa ura nagbawakan ng baboy. So diba, nakakuha na ko sa ahang tinanong. So kugi lang sa ito guys, sa sima, paabot. So sa mga pilar, ano yun, pilar kinipis. Gabong pa sa sidya. Tamis tinigutan. Hi guys, manog to ta katang sadan kinilaw nga gikan budget ni sa ko ana. Ang pa sa kangagi ka. Kangagi ka sa sapa gikan sa dagat. Gusto ha pa. Maray.
Bakit pa nilito? Kasi din na sila, suko ng isda. A few moments later. Ay! Bira, bira! Kaloy pa. Ay! Lula ko. Ay! Tara guys, After ilang years. Dado. Beso kayo, bedo. Sige. Taas kwarto. Gimana sila guys? Hindi pa abot. Ano na? Ay, ginukot! Ate M! Hello! Meron kayo nag... Pasalubong ko, Ate M. Ay, napasalubungan na! Ah, daki na, pasalubungan pa. Paborito mo daw, Ate M. Kailan mo na pasalubong kay dako mo ba siya pa rin ako. Uy, naku, gamay. Kaya pa yung pasalubong. Ito na yung pasalubungan mo, makaon na. Ano? Hala? Paborito mo daw. Hala! Isa mo ni mo. Sana. Di ka nasasa? Dictors, may idaupod. O kami na kong gikan sa asa to lapit sa inyong kuan. Da, malapit. Ano magdala pag galing sa amin, mahirap ang biyahe. Ay, sa hahirap din.